Gusto ba mong silutan o pasidunggan? Tubag. Malipay mo silutan o pasidunggan? Nangamatay naman tingali mo, di man mo magtingog. Kahibudnganan kaayo sa unang pagbasa nga gilatigog maayo sila si Pablo og si Silas, gipriso unya giakuban pagyud og kanang sa tuingan to kahoy ang ilang tiil para di gyud sila kalayas. Purting bunuga, way kaon, gipakauwawan, gipriso nga unta wa man gid sila sala nga nabuhat gawas las pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Unsa may gibati ni Pablo og ni Silas matud pas unang pagbasa, mga hapit ng tungang gabii, nagampo og nagdaig sila sa Dios og nag-awit og mga pagdaig. Nganong nakakanta man sila si Pablo og si Silas? Bunga batos ka subo o bungas kalipay? Kanang tao nga mukanta na gani ng usa ka tao, unsa may timaan na? Ang common gyud, general gyud nga kuan, malipayon basta mukanta-kanta. Bisan paganig naghilak na siya, gagas iyang luha, musugod na gyud nagkanta, sa ato pa nisod na ang kalipay diha niya. Ana, na may uban ingon ang akong kanta, pader, nabuhat na nako kadtong naakos kaguol. Oo, pero sa imong pagbuhat sa imong kanta, na-express nimo imong kaguol, ni hupas-hupas ang imong kaguol. Katubitang gibuwagan ko sa akong uyab, mga 1984, daghang ikong kantang nahimo. Hangtod karon naa pa na, nalimot na gukustonos uban. Ngano man, kay ato mang ma-express dihas pagkanta. Pero ang tinud-anay nga rason nganong nakakanta to sila si San Pablo og si Silas, tungod kay nalipay sila nga sila gipaantos o gibunog tungod ni Kristo. Kana bang ang imong gihigugma, malipay gyud ka kung magantos ka para niya? Nahigugma ba mo nako? Hoy, tubag. Nya, moantos ba mo palit og slot? Oh, kana. Kamong mga online parishioners, nahigugma mo nako? Ang nahigugma, antusin ninyo palit atong slot is BF Dag, 500 pesos. Napatay mga 2,800 ka slots. Ang atong GHDP, tag 100 pesos, napatay mga 18,600 ka slots. Gikuno, antusi kuno ninyo palit kutob karong Domingo. Ayaw na mo kaon, ayaw na mo og palit og unsa diha inyong palitonon, ipalit nila nag-slot. Antuson, kana mo'y atong kalipay, basta nahigugma ta mo antos tas atong gihigugma. Kana bitang inahan nga nahigugma siyang anak, niya ang iyang anak mohilak, alas 3 kaadlawon, alas 2 kaadlawon, niya hang pa kayo iyang mata kay mao pagkatagpilaw niya. Magkanta-kanta na siya, iyang isayaw-sayaw iyang anak. No, kasuay mo anak. Wa gid mo itingog. Ana na, aw nakasuay lagi mo. Unya kon ikaw asawa nahigugma kas imong bana, nya imong bana didto na naghigdaan sa silingan kay na in love kay siya. Unsa man, malipay ba kang moantos para niya? Asawa. Og dili sa ato pa wa ka nahigugma niya. Mao ra na itubag ana, wa ka nahigugma. Nya ikaw bana higugma kay kasi imong asawa, nya imong asawa adto na maghigdaas kumbinto kay naa sila'y sayong lakaw ni Father. Unsa man, malipay ba ka bana? Nga moantos nga wa kay tupad nya si Father na mo'y dunay kuyog kanunay. Unsa man, okay ra na ninyo? Dili gyapon, wa ka mahigugma. Moantos gyud ka. Mao na si Jesus, ingon siya, "Kamo, wa man mo nangutana sag asa ko padong, pero karon nga mobiya na ko ninyo, naguol na mo, kay mobiya naman ko. Pero kining akong pagbiya diha sa akong pagantos o pagpalansang sa krus, makaayo ni ninyo." Nindot kaayo ang paradigm ni Jesus. Ang iyang pagantos makaayo nato. Mao gid na siya ang tinuod nga nahigugma. Maghuna-huna gid na siya nga ang atong pagantos, ang akong pagantos makaayo ni nila. Karong June 2, mobiya ko dinhi Kadiyot. Ambot makabalik pa ba? Mo bakasyon ko didto sa Amerika. Niya moadto ko sa Dallas, Texas, Houston, Texas, mao ni ang mga lugar karon nga murag na set na nga moadto kong adtoon, Sparks, Nevada, Queens, New York, niya Sacramento, California, sa itong usa, Cerritos, California, Merced, California, o Fresno, California. Niya balik na ko dire. Mo average lang kog tag 4 or 5 ka adlaw sa kada lugar. Niya unsa man ning kaning schedule, kalipay ni o pagantos? Sa tinud-anay lang ga-imagine ako daan perting pagantosa gyud kay dinhi gani sa ato anang hapit kada adlaw na ako'y appointment, sugod karong sa buntag hangtod na ginas hapit tungang gabi, kada gyud adlaw wa ko'y day off. Mura man ganig kapoy didto, makapahuway ka ko didto, anay daghang mga appointments inana. Pero kining maong pagantos, gikan lang dinhi, molupad dinhi alas 7 gabi padong sa Hong Kong. Abot ko no dito mga alas 10, dol-dool sa mga alas 10 sa gabi. Niya paghuman sa alas 10 gabi, alas 4 sa hapon ako the following day molupad padong sa US ngadto sa Dallas, Texas. So mag standby ko sa Hong Kong Airport og mga 18 oras, kadakong pag-antos ana. May lang na taga Hong Kong nga mobisita nako didto. Mura kog si President Rodrigo Duterte ba nga naay mo bisita. Og way mo bisita, di mi ka istorya-istorya. Oy, kaluoy nako didto, magsikog tan-aw balik-balik. Dako hinuon kay ng airport sa Hong Kong og sigihag tuyok, dugay gyud mahuman. Pero puol sa doy, 18 oras magsige kag lingkod didto, higda na maginagmay, lingkod naman. Pero kining pag-antosa makaayo ni ninyo o makadaot? Ninyong mga parishioners, makaayo gyud ni. Labi na gyud mga online parishioners didto sa US og madayon gini magkita-kita ta, makaayo gyud na. Unya og abot sa nako didto, ako sa to silang sultihan nga kung naamoy itunol diha para diri sa parokya, ako sa nang dawaton. Makaayo sa na kay maikog naman tug di mo tunol. Makikita kas pare nga slatter, unya di ka mo palit og slat na ay nalag pakikita eh. Adi bita, joke ra na. Mao na nga makaayo. Unsa may mahitabo matud pa ni Hesus og mobiya na siya nato, nya mosaka siya ngadto siyang Amahan? Ipadala ang Espiritu, ang power of God. Mao na nga tungod kay gipadala naman niya ang Espiritu Santo nganhis kalibutan, kitang tanan nga motuo ni Hesus og magsunod ni Hesus, maliwat gyud niya. Tanawa si San Pablo og si Silas, nalipay na sa ilang pagantos, mag-awit na sa ilang pagantos. Tanawang atong mga martyrs, sila si San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, wa na mahadlok sa pagantos og kamatayon. Ngano man, gikonsara naman sa Espiritu Santo. Og wa pa mobiya si Hesus, maratol ra gyapon ta. Pero kay nibiya naman si Hesus, nipuli ang Espiritu Santo. Gilingi ako ng imong tupad. Ing na hadlok pa ka mamatay. Ing na kono, nahadlok pa ka mamatay? Hadlok? Og mahadlok pa gani na pasabot wa na siya mudawat sa Espiritu Santo. Mao tong niingon dayon ang kadtong in charge sa bilangguan, "Unsa may akong buhaton aron ko maluwas?" Ingon dayon si Pablo, "Tuo og pabunyag diha ni Hesus." Nituo din siya, nagpabunyag, malipayon kay siya paghuman, maghikog naman ta to siya. Pero nahimo siyang malipayon kay midawat man siya sa pulong ni Jesus og sa sakramento ni Jesus. Mao na importante kaayo ang atong pagsunod gyud sa gitudlo ni Kristo pinaagi sa mga apostoles og pinaagi sa atong simbahan. Anha ta diha malipay. Di ta mosunod anang gitudlo sa kwarta, gitudlo sa gahom, gitudlo sa honor, dungog aning kalibutan, kay pulos gina makaratol, pero gamito ni nato tanan para ta makapakita og gugma kana dako kay na siya og kalipay. So hinaot unta kamong mga asawa nga nia dinhi og mga bana, pag inantusay namo sa usag-usa, hinumdumi ang inyong pagantos para sa inyong kapikas o para sa inyong sakop sa panimalay mapuslanon. Ang inyong pagsigig demand nga hunungon ang imong pagantos, unsa man na makadaot, maunay makalusno sa atong kinabuhi. Ang ato sad untang mga government officials, gikan sa presidente hangtod gyud sa pinakaubos, elected ug appointed, magantos unta mo para sa atong nasod, kay ang inyong paglikay sa pagantos makaguba ni sa atong nasod. Naaroy viral kaayo nga statement ni President Bongbong Marcos nga makighiuli na kuno siya, makig-reconcile siya sa mga Duterte. Pero ang Duterte nga iyang nituboy niya hangtod sa pagka presidente, ni partner niya, iyang gitugutan nga ma-impeach sa Congress. Karon gihikay na sad ang impeachment, final impeachment sa Senate. Unya ang nagpalubong nga nahimong presidente nato, nga nagpalubong sa iyang papa, nga ang iyang papa wa gito dawata sa atong mga government leaders atong panahona for how many years, wa gipalubong sa libingan ng mga bayani, gipalubong ni former President Rodrigo Duterte against all odds. Karon kini si President Rodrigo Duterte gipapriso pa niya niining maong administrasyon didto sa ICC. Inyong paminaw, duna kay reconciliation nga mahitabo ani nga tinud-anay? Okay, kamo ba? Og kamo pay diha sa side sa Duterte, moingon ra mo, "Yes, approve." Kung nagsunod sa Ginoo ang mga Duterte, dali ra kay pag-ingon, "Okay, Mr. President, ayos na ta." Pero kung naa sila gasunod sa tawhanon nga kinaiya, moingon gina sila, "Di pwede. Until death." Ano? Muna, pasalamat ko nga niya ni karong sitwasyon na kay mailhan nato kinsa gyud ang dunay tinuod nga pagmahal sa atong nasod. So far, makaingon ko nga the side sa mga Duterte maopay nagantos. Hinaot unta makat-on sag antos ang side sa mga Marcos og laing side sa mga politicians. Kana bang antoso nako bisag pakauwawan ko, insultuhon ko, or i-accuse ko para ni sa nasod. Mas nindot yung dili mag-away kaysa mag-away. Kay pulos ra ta mga Filipinos. Dagko kay gasto ang atong away sa mga politicians. Billions ang atong gi-spent tungod aning ilang political conflicts. Kita mo'y alaot kaayo. Pero gamay ra kay ta gasto basta magpasayloay ta, basta maghigugmaay. Labi na gid ang ato mga politicians, maghigugmaay unya mag-alagad sa tanan. Na kanindot na ako'y nadunggan nga report nga gisaad sa atong bag-ong gobernador, si Pam Baricuatro, nga wa na kunoy pasigarbo, wa na say suroy-suroy Sugbo niya. Ang budget kuno ani nga mo average og tag 200 million, iya kunong himuon nga mobile clinic og mobile feeding, suroy-suroy kusina, suroy-suroy klinika. Og madayon na, nindot na dili? Hinaot paunta, pero antusonon biya kay na. Pero kanindot og naay mo antos og dagan ngadto tibuok suok sa atong probinsya kay naghatag og mga libreng tambal, libreng check-up, libre nga mga medical kuan assistance. Kanindot unta nya naa say mag-feeding sa tanang mga suok sa atong probinsya nga gailaid sa kalisod, ang mga gipanggutom, mga malnourished nga mga bata maatiman. Pagkanindota, antusono na, pero dako kay nagkabulahanan mo na iampo nato sila nya. Nag-team up sad ako nakita sa social media, nag-team up ang atong bag-ong mayor sa siyudad sa Sugbo, si Engineer Nestor Archibald. Iyang gihagad si kaning Pam Baricuatro, alagaran nato ang Kabus, alagaran nato ang Cebu, dayunon taning mga proyekto nga beneficial para sa Cebu, labi na ang atong infrastructures, kani mga pag-ablig mga bag-ong mga daan, kay huot na kay atong daan. Ana nakaana lagi ko pagtanaw nako, hala, mao naman tingali ni ang kaluwasan sa Cebu. Pero ako laning warning nila, kinahanglan gid sila mag-antos. Di gay mo kamaong mo antos, Mayor Archibald o Governor Baricuatro, malusno ra gyapon mo, malusno ra gyapon ta kung di mo kamaong mo antos para sa nasod, para sa atong lugar dinhi sa atong probinsya o syudad.